Gipangante ni Police Major Romeo Mapana Jr., Station Commander sa San Pedro Police Station, nga dili nila tugtang makalusot ang mga armas ug deadly weapons sa mga event venue sa Kadayawan Festival. Sa interview sa Araman Davao kang Mapanaw, hugot nga seguridad ang ilang ipatuman sa mga otoridad, ilabi na sa mga dagkong aktibidad, sama sa indak-indak sa Kadayawan, pamulak sa Kadayawan ug pitik sa Kadayawan. Sigon ni Mapanaw, strikto ang himong inspeksyon sa tanang mga spectators. Of course, no firearms, di ba? Especially in the event area. And kahit wala namang event, meron namang law 10591 na sa mga public places, bawal naman ang baril. So, on our case, San Pedro, we are enforcing said law. Wala pa'y nadawat nga memorandum ang San Pedro Police Station, may kalabutan sa suspension sa permit to carry firearms outside residence kon PTC4 apan gidili gayud ang pagdalag armas sa mga pampublikong lugar aron malikayan ang mga insidente. Sumala ni Mapanaw, maximum deployment sila atol sa Kadayawan Festival. Diin mas buuan pa nila kinig personahe depende sa requirements sa kada event. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.